sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Maayong buntag, mga binati nga kaigsuonan sa pagtuo. Kininusab ang inuhang igsuon sa Lamdag sa Buntag. Pad Micro Matsuelos, ang inong adlaw-adlaw nga kauban diha sa pagampo, pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Kumusta man ang inuhang kahimtang karon? Sigurado ko nga ubay-ubay siguro ang nakamata kagabi tungod sa linog nga nahitabo mga pasado alauna 6, alauna City sa kadlawon. Ug siguro hangtod ron daghan gyapon ang wa ka tarong ug tulog. Apan bisan pa man sa padayon nga mga panag-uyog sa yuta tungod ni mga linog, hinumduman nato mga igsuon nga ang Dios siya lamang gayod ang atong kasaligan o diha lamang kaniya ang atong kaluwasan. Busa niining adlaw, sugdan nato pinaagi sa usa ka pagpasalamat ug pagpaminaw sa iyang tingog nga nagingon siya lamang ang bugtong ilhanan sa kaluwasan. Agi og pagsugod tuguti nga kita magaampo sa makadiyot aron kita magpasalamat ug mangayo og bendisyon sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Dios, salamat nining bagong adlaw nga among nasinati bisan pa sa padayon namong mga kalisan niining mga pagtayog sa yuta. Sa gihapon ikaw ang among kalinaw, ikaw ang among kaluwasan. Ablihi ang among mga kasing-kasing nining adlaw aron namong masabtan nga ikaw gayud ang among tinuod nga kasandigan. Tabangi kami nga magpuyo sa imong gugma ug maglakaw unta kami diha uban sa imong kahayag. Kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. So maayong buntag kaninong tanan, labi na sa atong mga naglantaw ni ining adlaw. Atong i-greet ang ato ang mga viewers. God bless you sa inyong mga panikay-sikay nining adlaw karon. Ug unta ang kalinaw sa Ginoo magapuno sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ug unta ang atong mga pangaliya, mga bendisyon nga gipangayo sa Ginoo iyang ihatag nining adlaw. Salamat kaayo sa inyong paglantaw. Ako sad nga i-greet nga ako ang kapikas si MM nga gikan pa mi na mahaw sad no. Kauban sa among mga bata si Gabriel ug si Ellie. Way lang uban diyan na mahuway pa kay ipangkapoy sad. So sa ako mga igsuon diha sa Daguhoy, si Farah, si Charlotte, si Al, o sa akong igsuon nga nasa gawas, si Janet, maayong buntag. Salamat usab sa imong pagtan-aw kanunay. Sa akong mama, Mama Delfa, maayong buntag di mo diya ma. Maayong buntag usab ni Sir Ray Ronald Rizabal. God bless you karong adlaw, Sir Ray. Amping sa kanunay. Wala say klase sa lungsod sa Tubigon. Okay, no? So siguro nining adlaw wa may klase daghan-daghan man no. Ako nadunggan Gindulman sa syudad sa Tagbilaran wala say klase. Talibon, Bien Unido, Trinidad. Nining adlaw
makapamati ta sa mga pulong sa Ginoo, makasimba, makapamalandong sa mga angay na tong buhaton sa kinabuhi. So kaninong tanan nga mga naglantaw sa akong mga kaubanan sa Tagum Sur National High School, nga mga teachers, maayong buntag kaninong tanan, amping mo sa kanunay, God bless you. Sa tanan ako mga higala nga mga naa sa DepEd, good morning ninong tanan. Good morning ni Sir Ray Cervantes sa Tagum Sur National High School. Shout out nimo sir ug sa imong pamilya, maayong buntag. Sa atong pagpadayon, atong basahon ang gospel reading ni ining adlaw. Mabasa nato na sa Lucas 11 bersikulo 29 ngadto sa 32. Nagingon diha nga ang kaliwatan nga buang-buang nangayo og ilhanan. Apan walay ilhanan nga ihatag gawas sa ilhanan ni Jonas. Sa mga si Jonas maoy nahimong ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ingon usab niya nga ang anak sa tao mahimong ilhanan alang niini nga kaliwatan. Ang rayna sa habagatan mutindog sa paghukom batok niini nga kaliwatan kay mibiya siya sa tumoy sa kalibutan aron maminaw sa kaalam ni Solomon. Og tan-awa dinhi ani apay labaw kang Solomon. Ang mga tao sa Ninive mutindog batok niini nga kaliwatan kay naghinulsol sila sa mga pamulong ni Jonas ug tan-awa ani dinhi ang labaw pakang Jonas. Mao ni ang atong mabasa sa ebanghelyo niini nga adlaw. Sa di pa ta mo padayon sa atong pagpasabot, good morning ni Ma'am Joan May. God bless you, Ma'am Maritzo Logronio. God bless you. Salamat sa inyong mga paglantaw. So mga igsuon diya sa atong ebanghelyo nining buntaga, makita nato nga ang mga tao nga nag-alirong sa Ginoong Hesus gusto ginilang makakitag dakong milagro aron sila mutuo sa atong Ginoo. Apan ningon siya nga kung gusto mo ilhanan, dili ang mga milagro. Ako mismo ang ilhanan, matud pa sa Ginoo. Siya mismo, ang Dios mismo ang ilhanan nga gipadala sa Dios. Ang Ginoong Hesukristo mao ang buhing ebidensya sa gugma, ang ebidensya sa kaluoy o kaluwasan. Ang tinuod nga milagro di ay mga igsuon, dili lang makita diha sa panggawas, diha sa pisikal o diha sa unsabay aesthetic nga makita, kundili mas makita kini diha sa sulod, diha sa atong kasing-kasing pinaagi sa hugot nga pagtuo, uban ang paghinulsol ug ang pagbiya sa sala. So kadtong mga namati sa Ginoo, tinud-anay nga naminaw sa iyang mga pulong, nituo kaniya ug naghinulsol, mao to ang mga tawo nga nakakita sa ilhanan sa Dios. Sa atong pagpadayon, salamat ta sa mga naglantaw na tuog dugang, si Sofia Agot, si Ma'am Janet Espinosa Villarias. Good morning ninyo diha. Ni Ma'am Maria Ana Castillo, good morning. Good morning sab ni Sir Ramil. Kaninyong tanan. Ug ni Ma'am Renelda, salamat sa pastars kanunay Ma'am Ren. Dagan kay salamat sa inyong paglantaw nining adlaw. Unta ang Ginoo magauban, magaamping o magahatag sa inyong mga panginahanglan nining adlaw. Good morning sab ni Ma'am Miriam sa Sierra Leones. May buntag ma'am. God bless you and your family. So karong adlaw, gisaulog sad sa simbahan ang paghandom ni San Theophilus of Antioch. Usa ni siya ka obispo nga naningkamot sa pagpamatuod sa pagtuo dito sa unang mga Kristohanon. Usa ni siya ka magtutudlo nga nagpasabot nga ang kaalam sa Dios labaw pa kaysa kaalam sa kalibutan. Unya Oktubre 13 man ron ato pong gihandom ang milagroso nga pagsayaw sa adlaw dito sa Fatima, Portugal. Diin atong sa ulog ang milagro sa mahal nga birhen sa Fatima.
usa ka ilhanan nga nagpahinumdom nga ang kaluoy sa Dios buhi ug nga ang mahal nga Birhen Maria nag-auhag kanato nga padayon unta tang magampo, maghinulsol alang sa kalinaw sa kalibutan. Salamat usab sa pagtan-aw ni Ma'am Susana Cajes. Good morning diha, ma'am. God bless you and your family. So, tuguti nga akong ipaambit ninyo ang pipila ka mga reflection points. Doon ako'y upat ka mga reflection points nga atong ambitan ni nga adlaw aron maglamdag sa atong kabuntagon. Una, sa atong tema nga si Kristo ang bugtong ilhanan sa kaluwasan. Ang una nga punto nga angay natong masabtan nga walay laing ilhanan sa kaluwasan gawas ni Kristo. Sama sa gingon sa ebanghelyo nga atong babasa karon, daghan ang mangayo og signs, daghan ang mangayo og milagro. Apan ang Ginoo nagpahinumdom nato nga matud pa niya, ako ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Wala nay lain. Ang Ginoo ra mo'y atong angay nga subayon kay siya man ang dalan. Ang Ginoo ra ang angay natong tuuhan kay siya ang kamatuoran. Ang Ginoo lamang angay natong pilion kay pinaagi sa atong pagpili kaniya mabatunan nato ang kinabuhi. Kay siya man ang tinuod nga kinabuhi. Mabasa nato na sa Juan 14:6. Dili na ta kinahanglag lain pang ilhanan. Ngayo patag laing ilhanan sa kalibutan nga naa naman ning gawas naman ang ilhanan sa kalibutan 2000 ka tuig nang milabay. Ang Ginoong Hesus mao ra gyud ang bugtong paagi ngadto sa Amahan. Kay siya naingon, walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. So, importante ni kaayo nga punto kay labi na ning mga panahon karon, sus basta daghan ganing mga katalagman, motutuo na po ta dayon, daghan kayong mga propeta-propeta. Daghan kayong mga panagna-panagna. Tuo na po ta dayon kay gi-share sa Facebook. Tuo ta ni Rodi Baldwin. Tuo na po ta atong napoy African nga propeta kuno. Daghan kaayog mga nagpatuo-tuo nga sila ang mga ilhanan. Apan usara sa gihapon ang atong angay nga tuuhan nga ilhanan sa kaluwasan, si Kristo Jesus. Ikaduha nga punto, nga kining mga pag-uyog karon sa atong kinabuhi, apil na ning mga linog, mga pag-uyog sa kinabuhi, mga problema, sakit, usahay guba nga relasyon, lisod sa trabaho, lisod nga pamilya, usa ni ka pahinumdom sa pagtuo. Ang pag-uyog sa nasod, usa ka pahinumdom sa atong pagtuo. Usa ka tawag sa kabag-uhan. Sama ni atong linog kagabi ug atong mga linog sa maaging mga adlaw. Usahay ang kalibutan magpangurog aron atong mahinumduman nga dili kita maoy tinuod nga gamhanan. Dili kitay nagbuot sa kalibutan. Ang Dios usahay mupatuyog sa atong pagka-hayahay, sa atong pagka daw walay paki. Uyugon ta sa bisan unsang paagi. Dihas mga problema, sakit, dihas mga kalamidad, aron makarealize ta nga walay laing bugtong pundasyon nga ligon nga angay natong pagkasaligan kundili ang pundasyon sa atong pagtuo kaniya. Ang Ginoo wala mo pahigayon niining maong mga katalagman o kasamok sa atong kinabuhi aron hadlokon ta. Dili na mao'y rason. Iya kining gitugtan kay aron pukawon ta padulong sa paghinulsol. Kay dili malimod daghang mga luna sa atong kinabuhi nga hangtod nining orasa wa gihapon nato itugyan ngadto kang Kristo. Daghan gihapon luna sa atong mga kinabuhi nga karon kita gihapon ang naghari, gihapon ang nagbuot. Ug wa gihapon matuman kanang pag-ampo sa mahanamo nga ang imong pagbuot maoy matuman dinhi sa yuta maingon man sa langit. Ang nahitabo ang pagbuot sa Ginoo tuara sa langit.
natuman. Apan dinhi sa atong mismong kinabuhi, kita gihapon nagbuot-buot. Wa gihapon mausab. Mauna nga iya kining gipahitabo sa atong kinabuhi. Kining mga pag-uyog, pisikal, pamilyal, spiritual, unsa pang mga matang sa pag-uyog, emotional, aron mahinumdum ta nga dili kita mo'y nagkontrol sa kinabuhi. Dili kita tag-iya sa kinabuhi. Ang Dios mo'y tag-iya niini ug nga kung siya na maoy mobawi niini wa tay mahimo. Mao nang kinahanglan nga mag-andam ta. Ikatulo, nga ang paghinulsol mao ang tinuod nga ilhanan sa kinabuhi. Kaya kung mabasa nato ang mga tao sa Ninibe, silutan unta sila sa Ginoo. Gunubon unta sa Dios ang ilahang nasod. Apan suwa pa niya buhata, nagpadas siya usa ka propeta nga si propeta Jonas. Propeta nga unwilling, wa maganito siya musugot primero ning layas mangani siya ni sakay sa barko. Pero gipunit gyapon siya sa Ginoo kay gibagyo man ayang barkong gisakyan. Motong nakasaa man siya sa Ginoo ningon siya nga ilabay na lang ko ninyo sa dagat kay ako gyud nakaangin aning gibagyo ning barkuha. Labay sa dagat, gikaon siya sa dako kang isda ug giluwa didto sa Ninibe. Unwilling siya nga muwali sa mga taga Ninibe kay bawo siya matud pa niya nga mao ra gyapon ug ako magwali ko ani. Pasayloon ra gyapon is Ginoo ning mga tawhana nga perting dakuag mga sa. Ug tuod man nagwali siya ug naghinulsol ang mga tao sa Ninibe ug wala sila pagasiluti. Ang mga tao sa Ninibe mituo sa tingog ni Propeta Jonas ug naghinulsol. Kita mga igsuon nitunga sa kalibutan ang mas labaw pa ni Jonas nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. 2,000 ka tuig na. Apan ang pangutana, kumusta man ang atong mga kinabuhi? Nakapaminaw ba ta sa pulong sa Dios? Doon na ba'y epekto ang mga pulong sa Dios sa atong kinabuhi? Nausa pa? Naghinulsol ba? Mibiya ba ta sa atong mga karaan nga mga kinabuhi? Or nagpabilin gihapon? Kinahanglan nga aduna gyud mabag-o sa atong kinabuhi mga igsuon kay kung walay pagkausab, walay paghinulsol, walay bag-ong kinabuhi. Mo na ikatulong nga punto. Ang paghinulsol di ay mga igsuon mao ang ilhanan sa tinuod nga kinabuhi nga subay sa Dios. Kung walay paghinulsol, walay kabaguhan sa kinabuhi, sama ra nga nagpuyo gihapon ta sa daan nga kinabuhi. Kinabuhing kalibutanon, kinabuhing iya sa kalibutan, kinabuhing wala makasunod sa kabubuton sa Dios. Unta niningan lawa, sugod niningan lawa, dunay mabag-o sa atong mga pangunahuna, sa atong mga pagbati, sa atong pamatasan, sa atong pagsulti. Duna untay mabag-o ug mahimo kining puno sa gugma ngadto sa Dios ug sa isig ka tawo. Duna untay mabag-o diha sa atong gipanulti, diha sa atong mga binuhatan, sa atong pagpanarbaho, unta duna untay mabag-o sa atong pamilya ug pag-alagad. Ang kasing-kasing nga tinuod naghinulsol mao kadtong tinuod nga milagro nga gipaabot sa Dios. Ang tinuod nga milagro nga epekto nining tanang mga pag-uyog karon sa atong kinabuhi mga igsuon, mao nga mausab ta. Mahimutang mas buutan, mas mahigugmaon, mas maalagaron, mas mapaubsanon. Kana ang pinakadakong milagro nga gustong mahitabo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ikaupat, ang imong gugma mahimong ilhanan ngadto sa uban. Ilhanan kini nga ang Dios kasi Kristo buhi na diha sa imong kinabuhi. Ang kalibutan sigig pangita og mga ilhanan, signs. Ang pangutana, kita mismo, nahimo ba tang ilhanan ngadto sa uban? Sa unsa mang paagi? Example, kung kita magpakita og kaluoy sa mga nanginahanglan, kita mutabang sa labing ubos, mupasaylo sa mga nakasala kanato, kita mahimo gayong buhing mga ilhanan
ni Kristo diha sa atong tagsatagsa ka pamilya, eskwelahan, lugar sa trabaho, simbahan o diha sa atong komunidad. Practical nga mga applications. Una, kinahanglan doon na tayo pagtuo nga ligon. Kay kunwa ning pagtuo nga ligon sa matag katalagman, magpabilin tang uyugon sa mga kahadlok. Pabilin sa pagtuo. Pabilin sa pagtuo. Imbis nga mangita tag milagro, nga taphaw nga mga milagro, magampo ta, musalig ta sa Ginoo. Ang atong mga pagampo, dili na ingon nga magampo ta aron atong usbon ang hunahuna sa Dios. Dili mo ta kausob sa hunahuna sa Dios. Ang Dios mas labaw nga sayod kaysa nato. Nganong magampo man day ta? Unsa may usbon nato kung magampo ta? Mangigsuon, kung magampo ta, ang atong mga kasing-kasing maoy usbon sa Dios. Mo nay klaro. Dili kita mo'y muusab sa huna-huna sa Dios. Sa dihang magampo ta, ang mahitabo, ang atong mga kasing-kasing usbon sa Dios. Nga mahimong sama sa iyang kasing-kasing, mapuno sa gugma, mapuno sa pag-alagad, mapuno sa pagtuo, ug dali nga maghinulsol sa panahon nga makasala. Busa, kung maklaro na to nga, doon na tayo nahimong sayop. Di ta maghuwat og lain na sang linog aron manimba ta. Di ta maghuwat nga muuyog na sang kalibutan aron mabago ang atong kinabuhi. Kay ang sigurado ra igsuon nga doon na tayo mahimo, mao kining atong karon. Karon, dili unya, dili ugma. Karon ang oras sa pagbago. Karon ang oras sa paghinulsol. Dili ugma, kaya wa pa'y siguro nga moabot ang atong ugma. Di ta pwede mingon nga, sunod simana na lang. May laging makaabot patag sunod simana. Nga dili man kita ang tag-iya sa panahon. Gani, pertig yung sayupan ang mingon nga, wa man ko'y panahon. Wa yun. Hindi man ikaw ang tag-iya sa panahon. Ang Diyos ang tag-iya sa panahon. Muna ayaw gamita ang imong pagkabisi-bisi nga di ka mamalandong sa pung sa Dios. Kay usik ang panahon nagihatag sa Ginoo nimo kundi nimo sa lingion, di mo nimo paminawon. Importante kaayo. Ikatulo nga practical application atong ipakita pinaagi sa gugma. Ang atong paghigugma sa Dios ug pag-alagad ngadto kaniya adto sa mga tao. Kaya ang Ginoo wala naman sa gikinahanglan. Perfect God man siya. So wala tay mahatag sa Dios. Kaya wala man siya gikinahanglan kay perpekto man siya. So asa man nato ihatag ang atong paghigugmag pag-alagad adto sa mga tao nga naglibot sa atong kinabuhi. Kaya ang Ginoo nag-ingon, ang inyong gibuhat sa labing ubos ninyong isuon, mauusab ang inyong gibuhat nga rin ako. Busa sa panahon sa mga kalamidad, sakto kaayo nga motabang tas mga biktima sa linog. Sakto kaayo nga ato silang iampo. Apan dili lamang kining mga biktima sa mga kalamidad. Daghang mga tao sa atong palibot nga biktima sa ilahang mga sitwasyon sa kinabuhi. Biktima sa guba nga pamilya, biktima sa guba nga relasyon, biktima sa sala, biktima sa kapobrehon, dinaog-daog sa kahigayunan, gidaog-daog usab sa mga gamhanan sa katilingban. Kining mga tawhana, klaro kaayo nga nagkinahanglan sa atong gugma. Gugma og pagtagad. The least, the lost, and the last, matud pa. Busa atong ipakita ang Kristo nga buhi diha sa atong immediate, una des tong pamilya, kaduha des lugar sa atong trabaho, ikatulo diha sa ato mismong gamay nga katilingban diin kita nahisako. Unta mahimo kitang mga buhing saksi ni Kristo diha sa atong komunidad. Ikaupat nga practical application, kinahanglan makamaud na magpasalamat. Magpasalamat ta nga bisan sa pag-uyog sa yuta, aning oras sa buhi pa ta. Kay dili tanang mga tao buhi hangtod dun.
Daghang natulog gabi nga karon wala na ni mata. Importante kaayo nga magpasalamat sa gasa sa kinabuhi hangtod ni ining orasa. Nga ngatong mga mahal sa kinabuhi, atong mga kapikas, atong mga anak, atong isuon, ginikanan, buhi hangtod ni ining orasa. Magmapasalamaton unta ta. Ang tao nga mapasalamaton, malipayon. Ug ang taong malipayon, manggihatagon. Ug ang taong manggihatagon, maalagaron. Konektado ni sa tanan. Niya, kagapon na hinumdum ko swali sa Curaparoco diri sa Binunido, sa Holy Child Parish, nga si Father John Cristal. Lingon siya nga, ang tao nga tinuod nga mapasalamaton, musimbag yun. Nga mang musimba mang yun ang taong mapasalamaton. Kaya ang labing taas nga pagpasalamat nga to sa Dios, mauman ang pagsimba. The highest form of thanksgiving is going to Mass. So mo ni mga igsuon nga, nining adlaw, bakante man, walay trabaho, dunay misa duol sa inyo, simba ta. Di na to usikan ng panahon, magpasalamat ta sa Dios. Nining adlaw, Oktubre mangyapon, maglitok tag pipila ka mga pag-ampo para sa atong nasod, para sa atong pamilya, para sa mga butang nga atong duol sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa mga pag-ampo diya Santos nga Rosario. Iampo na to ang mga kalag sa mga nangamatay nga atong mga suod ug atong mga biktima sa katalagman. Iampo na to atong nasod nga giuyog pod sa politikanhon nga iskandalo. Sa grabe kaayo nga mga corruption nga dili pa matugnan sukad-sukad. Bisang asang departamentos gobyerno perting daghan ang corruption nga nahitabo. I-apil na to ug ampo nga to ang mga leader sa Pilipinas nga unta matandog pod ug mabag-o usab ug maghinulsol nga dili na kawaton ang panudlanan sa atong nasod. Challenge na to nining adlaw. Pangitag usa ka paagi nining adlaw nga mahimo kang ilhanan sa kalinaw. Bisan og simple nga buhat. Pag-ampo pa kaha o pagtabang sa uban. Kaduha, before ta matulog, magmalandong ta, ug mungutana ta sa kaugalingon ninta nga, Lord, nining adlaw, di sa man kanako nakita. Sa unsa mang paagi nga ako kan nakita og nasinati nining adlaw. So ang atong challenge first akong balikon nga mahimo tang ilhanan sa kalinaw. Ngano man, kay kun ang Ginoo tinuod naa sa atong kaugalingon kinabuhi, He is the Prince of Peace. Malinawon ta. Ug kay malinawon man ang Kristo nga naa sa atong kasing-kasing, mahimo sad tang ilhanan sa kalinaw ngadto sa uban. Di ta mahimong instigator of chaos. Di ta tigdalag kasamok, hinunua kita ang tigdala og kalinaw ngadto sa kinabuhi sa uban. Sa ginagmay man o dinagko nga paagi, pangita og paagi. Aron mahimo kang instrumento sa kalinaw ngadto sa uban. Ug sa dili pa matulog, batasana nga mamalandong. Pangutan-a kanunay ang imong kaugalingon sa unsa mang paagi nako nakita ang Ginoo rong adlaw, unsa may mensahe nga iyang gihatag nako rong adlaw. Sa di pa ta mo padayon, ako nga i-shout out pod ang atong uban nga mga nagalantaw nato. Good morning, day Sipin Banhoff diha sa Amerika. Salamat kaayo sa imong mga paglantaw day. Ni Brad Rosario Otara sa Tagum Sur National High School, good morning. Koke Kadayona, good morning. Hassan Vai from Bangladesh, good morning and God bless. God bless you sa tanang mga nagtanaw na to. Salamat kayo sa inuhang mga paglantaw. Ni Ma'am Garcia Aton Mihoy Gloria, good morning. Ni Ma'am Ana Miri De La Torre, good morning. Ma'am Julita Omak, good morning. Ma'am Virginia Cajes,
Salamat kayo sa paglantaw. Ug sa akong asawa nga naglantaw pod live. Salamat kayo sa inyong mga paglantaw. Masipang pakpak alang ninyong tanan. Salamat kayo sa inyong paglantaw. Ug unta natay nakatunan ining adlaw sa atong lamdag sa buntag, no? Napaning apas pa. Salamat sa ni Sir Ramon Cadenas. Good morning nimo, Sir Ramon. God bless you and your family. Sa dili pa tuguti nga atong himuan og usa ka mubo nga pag-ampo. Salamat ta sa Ginoo sa atong minugbo simple apan makahuluganon nga pagpamalandong. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Hesus, salamat kaayo nga ikaw ang nahimong among bugtong ilhanan sa kaluwasan bisan pa sa kalibutan ug kasamok, sa mga kalibog ug kasamok nining kalibutan nga among nahiaguman. Sa gihapon, ikaw ang among kalinaw ug kasandigan. Ginoo, pasilua kami sa among mga kakulang, sa among mga kaluya, sa among mga padayon nga pagpakasala. Unta pinagi sa imong grasya, bag-uha kami. Tanduga ang among mga kasing-kasing, aron kami makasunod kanimo diha sa imong dalan padulong sa langit. Tabangi kaming tanan nga mahimong ilhanan sa imong gugma ug kaluoy ngadto sa uban nining adlaw. Kining tanan among gipangamuyo, gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kaayo mga igsuon ni Ma'am Marites. Good morning, Ma'am. Good morning and God bless you and your family. Ni Ma'am Gloria Porlares Dungog, God bless you. Salamat kaayo. Unya, unta, kung naka-bless nino ning atong mubo, ginagmay simple nga mga mensahe nining adlaw, malipay ko nga mobilin sad mo ginagmay nga mga comments, inyohang i-binlan og mga reaksyon ng atong mga episode sa Lamdag sa Buntag o i-share sa inyong friends and families. O kini atong live, makita sad ni siya sa atong YouTube channel. Kay usahay ang Facebook manggod, 30 to 90 days lang siya nga ang live na i-erase na sa Facebook mo nang para nagyapon makita ang mga episodes na naapod ni sa atong YouTube channel, makita pud sa TikTok o sa Instagram. So, isip pagtakop nining atong pamalandong nining adlaw, mga igsuon ni Kristo, ato timan-an nga walay laing ilhanan sa kaluwasan gawas kang Kristo Jesus. Kung mubati na tagkahadlok, ang atong pinakadali nga mahimo, mag-ampo ta sa Ginoo. Kung mukurog ang yuta, padayon tang musalig sa Ginoo. Kung lisod na gani ang kinabuhi, mututok lang ta ni Kristo. Kay siya ang atong lig-on nga bato sa pagtuo nga dili gayud mapukan. Kini gihapon ang inyong isuon sa Lamdag sa Buntag. Brad Mike Romachuelos magaingon, pabilin sa kahayag, maglakaw ta sa pagtuo, ug unta sa kanunay magdala kita sa gugma ni Kristo ngadto sa uban kada adlaw. Kita-kita na sa taog mga adlaw sa lain na sang episode sa Lamdag sa Buntag. Daghang salamat ug bye-bye. Salamat kayo. God bless all of you.